Good morning and welcome sa atong panibawon karong adlaw dinhi sa Jaira. Anya na punta karon sa pagdawat sa usa ka message sa Ginoo o gamiton nato ang account sa Mark chapter 4. Ang paundang sa Ginoo sa bagyo o pagpahapsay sa dagat. Dili lamang dinhi sa Mark nato ni mabasa ang account, but mabasa po nato sa Matthew chapter 8 verse 23 to 27 o sa Luke chapter 8 verse 22 to 25. Now, ang bagyo dili lang siya foreign para sa mga Pilipino. Nabaluta kung unsay itsura sa bagyo. Kita o naka-experience na tingali one or two sa tuwa sa mga super typhoons sa atong kinabuhi. Balutan na maski hindi uban, recently lang na nakatagamtang sa bagyong Sindong. Lisod kayo o makalilisan ang experience. Ako po kami one time na tuni o itabok mo dito sa Libdi o niya naabtan mo o daot na panahon. Nakita gina mo nga ang balod utupong sa barko o makalilisan o makahadlok na sitwasyon. Dini sa Bible, ipakita po sa Ginoo na usan po kami nagro na ang bagyo iyang ipaunda o mihapsay ang dagat. Pag kaning account, dili naman magtudlo sa tuwa nga ang Ginoo gamhanan. Ang Ginoo adunay gahom sa pagkontrol sa tanan. O gigamit na ito ang Mark tungod kay mas detalye kayo ng ipakita ang sequence sa milagro sa pag-ahapsay sa Ginoo sa bagyo, sa pagpaundang sa Ginoo sa bagyo. But dili po sa Mark, gigamit na ito ni among sa 3 nga gospel accounts because na emphasize ko din ang pagtapang sa Ginoo sa usa ka tawo nga motuo ang iyang pagsalig, pagtuo dinha kang Kristo Jesus. So in other words, kani nga milagro nag-open up sa tuwa sa paglantaw na si Kristo Jesus gamhanan sa tanan. Ano na siya power sa pagkontrol dinhi sa kalibutan. Pwede niya mausab ang natural na ito na naandan. Pinagis niyang gahom. But, dili po nga nalantaw na ito, as a Christian, as a fellow believer in Christ, kung saan niya pagtabang sa ito ang pagsaling pagtuo din ng Kristo Jesus, dinakaniya nga makasunod na padayon sa paglakaw ng kinabuhi despite sa bagyo sa kinabuhi. So, tawag na ito sa inanan na pamagi. Karoon, adlaw. So, sa verse 31 until 34, nag-isgot siya about sa pagtuo. Ang pagtuo sa taong na kumpara niya daw sama sa usa ka liso sa mustasa. Gamay kayo. Pero, ang gamay na liso, pag itanong na siya, mo tubo o budako o mahimong usa ka likod kayo ng kahoy sa mustard tree. So, ingana ko i-describe karon sa Ginoo nga ingana mo niya pagpatubo ang ato ang pagtuo. Ang liso nga pagtuo gihatag niya to o ganang lisuha motubo na o ilustrate na karon din sa milagro ng gibuhat ni Kristo Jesus. Muna nga, kung iyon tanawang dali nga account, yun kayo. Kaya yan ang himo o pagsulti ang patabol sa mustard seed na mutubo ang liso daw sama sa pagtubo sa imong pagtuo nga mahimo siyang likod nga kahoy.
yun sa mana karon sa Ginoo pagpahitamuan sa atong mga kinabuhi. Igamit niya kini ang milagro sa pagpasabot sa tuwa nga naigawong si Kristo sa tanan. First, natawag ko kini sa pamagi sa verse 35 nga Ginoo mo ang lead ka nato nga musunod kang Kristo Jesus. Verse 35, nigayon din on the same day when heaven was come, he said unto them, let us pass over unto the other side. So, kanin abot na ang kagabiyon o si Kristo Jesus nag-agda sa iyang mga disipulo o nilingon nga mutabok ta sa tikas baybay sakay ang gamay nga baruto. So, malasayan na to daan na ang gusto sa Ginoo nga ipasabot din nga si Kristo Jesus mao gayud ang hatag og direksyon sa iyang mga disipulo. Sa mga magtutuo ni Kristo siya ang gahatag. Ningon siya letas, pass over unto the other side. Siya ang naghatag og kuman. Kanina po, gabi na. Ningon din ni. And the same thing when the evening was come, sabot ni gabi na, kumamot ang kagabiyon, ang ngayon na itong pagabuhaton, mao na magbitunta ang pagpundo o pagkatulog. Kaysa kagabiyon, anak ang ganit-ngit, di na po daghan kayo ang mga kalamidad nga kakahitabo. Mas daghan kayo o mga dautan ng mga pangitabo sa kagabiyon kaysa kabuntagon. Kung tanawa, kung sa'y ingon ni Kristo Jesus, ingon siya, let us go. Maskin pa o niyabot na kagabiyon, let us go. Adto ta, magatabok ta. So, spiritually speaking, the pasabot kani kanato or the allowing kani sa pagtudlo kanato nga si Kristo Jesus mao gyud ang leader or the lead, the direct sa ato ang pagtuo dinha kaniya. Nga mosalig ta dinha kaniya. Siya mao ang mga Diyo kanimo nga mosalig ka kang Kristo Jesus. Si Kristo Jesus mao ang hikap sa tao una para mo hatag siya og full confidence dinha kang Kristo. Dili na to malantaw nga challenge ni Kristo Jesus ang pagsalig, ang pagtuo sa mga disipulo niya nga motabok sila dito. So, Ginoo ang galing sa iyang katawhan o ang nakanindot din kay it came to their knowledge later on sa katapusan ng verse na itong ibasa nga nakita nila si Kristo adunay gahom o angay siya nga saligan. But ang punto din is magakalipay ta kung ang Ginoo magagawag ka nato sa pagsalig niya kaniya na mutuo ka din kang Kristo Jesus. Balot ka na ang kangit-ngit mo sa itong kinabuhi. Ang ganit kalibutan, i-describe sa Bible as full of darkness. Puno kani sa kangit-ngit ang kalibutan. But nevertheless, ang Ginoo mao ang maghatag o pag-abli sa imong mata nga mo makita
maghatag kanimo mag-asa nga pagtuod dina kaniya. Pasalamat ka kanya naman. We believe na daghan mga tao ani nga panahon pero wala tanan nakakita sama sa ilang na sabdan o kinsa si Kristo Jesus. Sama sa ato nang ingon si John the Beloved nang ingon, blessed are those who have seen me, but blessed are those who had not seen me yet believe. Kaya hindi pasabot dito kung nasabtan man nato nga naa ang Kristo ang ato ang kaluwasan. Nala sa iyang mga kamot. O dili na nimo masabtan unless aduna kay madawat nga pagtuo nga nag-abri sa inyong una-una, nag-abri sa inyong pagsalig din ng Kristo Jesus. Muna nga i-describe sa Ephesians chapter 4 nga ang mga katawan sa kalibutan, mga katawan nga naa sa kangit-ngit, they were alienated. Ang ilang una-una, dili kasabot kung unsa ang naa ng Kristo Jesus, ang unsa ang naa ni sa pulong sa Ginoo, dili na nila masabtan. Pero kung si Kristo ang maingon sa imuha, let us, or ang Ginoo manupukaw sa imuha, makaangkon ka o pagsalig, pagtuo dinha. Meaning, muabri ang imong salabutan na makita nimo nga adunay naa sa Ginoo o kang Kristo Jesus nga dapat nimo ibutang ang tanan nimo nga pagsalig dinha kaniya. Kay naa din na sa iyang kamot lamang ang kinabuhing walay katapusan. Muna nga, makita po na itong application din nga nindot kayo na magasunod ka kang Kristo kay i-describe ka siya sa masa atong sulti na dito sa atong conference nga si Kristo is the wisdom of God. Si Kristo ang gitawag na to o tanan nga kaalam sa Ginoo, masabtan na to unsa ang naas na mula-mula sa Ginoo, pinaagi kang Kristo. So kung ngayon si Kristo, let us ang nagpasabot na nagasunod ka sa putli o blundon nga kaalam. Kaalam na maghatod kanimo sa kaayuhan sa imong kinabuhi. Maayo gayud ang resulta ana kung sunod ka ana nga kaalam. So in application, my brothers and sisters in Christ, nag-aagda kanina nato na musunod ka kang Kristo Jesus tungod na kaniya ang kaalam na naa sa Ginoo. O maka-assure ka na kung musunod ka sa iya, maghatod gina og kaayuhan sa atong kinabuhi. Una, again, challenge na po nato ang mga teenagers din o mga batanon. Tungod kay ang mga batanon, dili pa man mature sila una-una. Kailangan sila o guidance. Kailangan sila o naimutabang sa ilaha nga ilang sundon. May it be in a form sa ilang ginikanan. May it be a form na mature sa ilaha ng mga tao nga magtabang, maghatag o wisdom sa ilaha. Kaya kung dili, ang batanang pasagdan na nimo, most probably, makapili lang siya o mga sayop ng mga choices sa iyang kinabuhi. Maghatag ng illustration. Fresh kayo, nakita na ako sa news nga na ay tulog ang batanang nagsakay ng motor. Tungod kaya ilang na happy-happy naman. Ang ilang nabutang sa una-una nila, ang kalipay lang nila dito sa kalibutan, mubo lang nilang paglanta, murag ang ilang important para sa mo ang mahappy sila today. Umo na, we were young before, once. We were young once, umo na, nakabaluta na. Ingan na gayon. Nga makabuhat dito sa'yo, kanya katutulo, nakabuhat din sila sa'yo. Nisakay sila motor, ikan pa sila, mag-ispilang pa sila ito na time. Ang ilang ginikanan, walang kabalo, naglaag-laag sila, nabunggo sila
ang duha patay, ang usa buhi. But ang usa nga nabuhi, puno siya karon sa guilt kay naapil niya og kaamong og kapatay ang duha kay siya man ang nag-drive. So in short, usa ka to kay istisyon nga ang wisdom sa Ginoo importante kaayo nga maangkon sa usa ka tawo, sa usa ka Kristohanon. Wala lang nagpasabot sa batan-on. Kay kung dili kita matagaan o saktong pagpapukaw sa atong mga direksyon kung asa ang dalan nato masakto, din makabuhat kita og mga sayo nga mga choices sa atong kinabuhi nga maghatod ka nato o kadaot sa atong kinabuhi. But alam sa mga batan-on again, paminaw gid mo sa inyong ginikanan. Bilang ginikanan nga nagsunod kang Kristo. Paminaw mo sa mga kadagkuan sa simbahan kay gihatag na kaninyo para matagaan kamo og saktong pangunahuna. Kay si Kristo mao ang wisdom. Siya ang wisdom sa Ginoo nga makahatod sa pagkaiwan sa pagkinabuhi. Siya ang Ginoo usab nga makita nato nga masaligan nato siya kung sunod ta sa iya kay daton kita niya sa lugar nga sakto na lugar. So dili rin siya painundo pa ang isuhanon nga maglantaw ka dapat na sunod si Kristo. Pag mayon si Kristo, let us pag naikuman ang Ginoo buhata kini. Let us sunod nita. Mo ni ang mga disipulo ani tayo mga Kristohanon ni ubang sa sunod kang Kristo Jesus. Even it was dark, it was no milagro sa Kristo sa pagsunod-sunod nakita nila na ilang kinabuhi is in good hands. Yun na ang Kristo Jesus. Mayo, despite nila ang kangit-ngit mo in short, despite sa kangit-ngit ang inyong kalibutan, sundan na din si Kristo. Saligi si Kristo sa iyahang gisulti nga buhaton nato kay maghatod na og kaayuhan sa ato ang kinabuhi. Maghatod na in fact og kaluwasan sa ato ang kinabuhi. Usahay malaing tanong kay karon in the form karon ang kaning pagsunod kang Kristo nga naa na maayo ang resulta sa ato ang lakaw sa kinabuhi. Maangko na to in the form nga naata nagauban, nagapailalon sa simbahan. Sa tinuod ni simbahan. So, my brothers and sisters in Christ, pag ngayon si Kristo, let us then follow ka, sunod ka, saligan nato ang iyang ibuhat. O may balota, kana na pagtuo ng iyang ibuhat sa tuwa, ihatag ka na niya ka nato, magamit nato na may balota sa pagsunod kang Kristo Jesus. Despite na wala na kabaloon sa'yo, umaabot sa itong kinabuhi. O ganoon naman, or surely, niabot ang bagyo, samtang naglawig sila. Niabot ang bagyo, o dili na to makita na dili lamang ang Ginoo mo ang magneto, naghatag sa tuwa o pagtuo, but iya kong i-test ang atong pagsalig, pagtuo din na siya. So, niabot ang bagyo din ni verse 37, ino din na, and there arose a great storm of wind, and the waves beat into the ship, so it was now full. Niabot ang bagyo, samtang naglawig sila. Now, i-test din sa Ginoo ang inyong pagsalig nila kaniya. So, in other words, ang pagsunod ng Kristo Jesus, dili ni siya London kalipay lang. Kundi, meaning, dili lang tanan nga maayo ang lakaw sa itong kinabuhi. But, adunay mga panahon nga naay mga kalisod maabot sa itong kinabuhi.
bagyo sa kinabuhi dinhi sa paglamig nila. Niabot og nalisang silang tanan. Niingon dinhi ang uban sa ilaha. Master, carest thou not that we perish? Nakapangutana sila sa Ginoo. Nagabalaka ba ka na adto kami sa kadaot? I-test sa Ginoo sometimes, mabuti ka na Christian, no? Pila sa ito ang tinalay ng Christian, nakatagampang na o mga pagsulay na nangalagad ka sa Ginoo niya. May mga panahon na nakapangutan kita, Ginoo, nangalagad mo ko sa imo, ano niyabot pa magyapon ko sa ingani nga puntos kinabuhi na nagkalisod ko magyapon ko. Nawala naman ang trabaho na wala naman ang ako ang mga benefits sa dini sa kalibutan, imbis nangalagad ko sa imo ha. O mga pangutanan na na o kana reality na makapangutanan ka. Mabot yun ang punto nga mapangutanan ni mo ang Ginoo sa ingana. Patantubag sa Ginoo sa 14, ingon siya, why are you fearful? Ngano mahadlok man ka sa bagyo? O sa 39, ibalutang ang arose Kristo. Kaya nilamang mong paglantaw na si Kristo, nihigda ka man dito, natulog. Lamig ang natulog ni Kristo, mas pag nagbagyo ng kinabuhi. Bagyo na ang palibot, hapit na sila manunod. Si Kristo, kalma, nagigil tayo. Kaya si Kristo, dili man lang paliwas, dili man siya sama sa tuwa. Si Kristo kalmado because He knows unsa may tabo. Nasa iya ang mga kamot ang tinuod na kalinaw. Nasa Kristo ang lunlun na kalinaw. Dinis kalibutan, wala kita makita. Mapalit din maski pag-iunta na mato ko sa New Zealand, kaya mapalit ko dito. Tinapin nga kalinaw dito, ayaw nga mo silingan. May nyo, kasi makasilingan pa ganito. Mas nautan pa sa silingan mo din sa Pilipinas. Kaya wala ko dito makita na pure peace. Pag i-picture din nga, you can have peace in Christ. Despite sa bagyo na yung kinabuhi, maski makasilingan ka, karoon maglagod ka ng kasilingan, magsige na siya o kung kinsa man ang tao, magsige distract sa inyo, mag-disturb sa inyo, maghatag o anger sa inyo, makasuko sa inyo ha, adlaw-adlaw na lang, cycle na lang sa inyo kinabuhi. It's like the storm na natin ni sa kaning bagyo na naas Kristo. Si Kristo, kalmado ng yapo kayo, pasabot, kung nakaka Kristo, maski pa o gakaladrakas na yung palibot, you will have peace. You will have peace. Una nga, gisulti din ni Kristo. And he said to them, why are you fearful? How is it that ye have no faith? Di ba, ipalo naman sila ng Kristo. Kaya wala man, asa man ito mapunto na nakalimot sila sa pagsalit ng Kristo Jesus. No, pila naman kakatuig din ninalagad sa Ginoo. Pila naman kakatuig na nangabuhi din sa kalibutan. You have reached this far, o niya mga Kristo nung ka sa Ginoo. Kasi, hindi mo provide ang Ginoo. Wala pa rin nagpakaroon ng Ginoo, nag-provide sa mga along the years na nag-exist ka din sa kalibutan. Wala nga, magapangutan, how is it that you have no faith? Hindi pasabot na wala kay pagtubat. How is it na wala pa man yun nag-grow ang inyong faith, kaya abot ka sa level na hindi ko na ka na, despite sa mga bagyos kinabuhi, moabot si Kristo, o na si Kristo po, uban na to, na nag-ingon din ha, na
Girebuke niya ang wind, ipakalma niya ang sea, o yan niya siya, peace, be still. O niabot ang kalinaw sa palibot. So, my brothers and sisters in Christ, ang Ginoo, i-test niya ng imuhang faith para mag-grow. Makatagamtam ta o mga pagsulay sa itong kinabuhi. Para mag-grow ka sa itong pagsalig sa Ginoo. Kung saan na itong pagkahipalo na ni-grow ka, unless naka-encounter ka o makakumpok sa itong mauyog ang atong pagsalig din ng Kristo. O saan na tayo mamutubo, makalingkawas ka na nakita nato nga padayon ka sa pagsalig sa Ginoo, then our faith has grown in Christ. O may Diyo, walay lain na makakuha sa katagamtam ka o kalinaw din kundi anaalamang ka ka Kristo. Adto ka maski nasa na lugar, maski pagindot kayo. First class na lugar. Nagya ko di mo ka makaanggo ng kalinaw. Pero makaanggo niya kong kalinaw. Maski pag naka sa kalisod, bagyos pinapuli kung kauban mo si Kristo Jesus. O lastly, hindi lamang ang Ginoo mo ay mag-lead sa imo sa pagtuo niya kaniya o mag-test sa imong pagtuo, but tudluan ka sa Ginoo o insakto na pag-response sa imong buhay. Unsa man ang sakto nga response sa imong pagtuo dinang ang Kristo. Verse 41, ningon na, and they feared exceedingly, and said one to another, what manner of man is this, that even the wind and the sea obey him? Now, tanan naman tingalita din nakatadagtang o mga kalisod o pagsulay o anak ang gyapon ka karon sa pagsalig, pagsunod ng Kristo Jesus. Kaya kung ikaw ni-response sa pamagi na aduna kay kahadlok din ang Kristo, aduna kay kahadlok sa Ginoo, meaning nakabato na nung ka o karabang kahadlok na kung mapalayo ka sa Ginoo, mawala ka sa kalibutan. Dili wala kay ka pustanan ng iyong kinabuhi. So ingana ang klaseng kahadlok ang gina-suggest din nga dili ka mundang. So kanang pagtuo, i-test ka sa Ginoo para kanang pagtuo mo samot na siya sa pagsunod kang Kristo. Mobaton ka na pagtuo o kahadlok na dili kung mawala ka din sa presensya sa pundok sa Ginoo, naibalo ka nga dako Ginoo kadaot sa iyong kinabuhi or mo na ang walay kapustanan na pagkinabuhi din sa kalibutan. Kung wala ka din sa kauban sa Ginoo. Kung nga ang ganing nabot ka sa ingana nga punto, nga naakay kahadlok, nga mapalayo ka sa Ginoo, pasalamat ka. Kaya mo ka na ang i-expect na resulta sa pag-test sa Ginoo sa imo ang pagtuo. Madili ka mapalayo din na sa Kristo o makapadayon ka sa pagpangalagay sa Ginoo. So my brothers and sisters in Christ, kamong mabuntagon sa kanyang milagro ng gibuhat sa Ginoo sa pagkalma, sa pagpaundang sa bagyo, na ginuspit kami ka nato nga ang Ginoo mo ay mutapang sa tuwa sa tanan natong nakaw sa kinabuhi. Despite sa mga bagyo, expected na ito na. But, ang pangutana karon, nahadlok ba ka mamalayo ka din na sa Ginoo? Nagatingwa ka ba mag-anam ka o kadoon din na sa Ginoo? Dili ka malimot sa pagpangalaga niya kaniya, sa pagsimba niya kaniya. Nibatong ba ka sa punto na mahadlok ka, na mamiss mo sa pagsimba ang Ginoo? Niabot ba ka sa pagpunto na mahadlok ka, na makalimot ka
basa sa iyang pulong. Nyabot ba ka sa punto nga nahadlok ka nga ang imong kinabuhi imbis nga mapalayo ng Kristo, napalayo ka, nalayo dahil dili na isama ang Kristo Jesus. Nyabot pa ka sa iyan nga punto, did it ever, nyabot ka sa iyan nga punto, pasalamat ka, dahil ka ang Ginoo, simbahan ang Ginoo, alagagi ang Ginoo. Pag wala, kung wala pa po, kanina ang panahon, nga makamatata sa pagsalig, makamatata na angay di nato dahil kung natong Ginoo. Pasalamatan nato. Amen.